Good morning. Sa do Migares Family House kaya ang gisundog sa do. Naklasihan. Ay, ayun. Hi guys. Tasan ako nukatan. Hagdaang niyatan. Na, mananghid din na na, mato makakasliti. Dawalit din ay. Ano tau? Balik ko ganja. Balik ko tanda. Dapat niya patirin za nay. Ulah tiri. Mo sige jagingon nay, Ato nay. agar Ano ha? ka na si Dani nga si Mayin nga. Pinanggabad jatos na nanay. Sige jagingon. Pinanggabad jatos. Sige, ihat ko dako no. Ihat to do ora do ora Hindi bitaw. na na dana bo na sa sidya. Hindi na nang nanay. Ya sing Ha? sudah gabi. Ha? Sa do man higda kay. Ano man day, ano man day nanay day. Love din mo ka doon ay pinanggani mo day. Ayo ka ko. Kapit na mo. Kuande. Amo pa ko din Madrid kasi na. Ato, taray madudugto. Ato. Na dai daghan. Mamaradyo ka pa rin siyang nanay. Di ayaw na. Nani para ula kawon. Sagdi naman kayo pamaradyo na siyang nanay. Na. Patan. Yan na. Gusto ko pa na patan. Ginanay, luwang nanay. Hindi lagi ng pamaradyo eh. Nidya. Nga puhan dyan sugo. Nabungkit yung kadang nanay guys. Imong nanay dito. Among nanay. Dito mo kustidyang nanay gikan. Dito rin kustidyang nanay gikan. Ha? Ha? Diyan gabi, dani pa kalas. Daog mo ato na kanamo. Wibis. Nasa tiri inda. Itawagan ko nanay. Tawagan na kang nas tiri mo ulit kay tiri mo pwede gidubot ng utang adto ka duog. Diyan ugwasir eh. Hindi ka dani. Dani gapon. Yung nagtuog kita tiri ay. Ug nas tiri ang tawagan. Ug tiri. Magpilos makog na titulimoy kay batang pinangga sila sa una nay. Magsilos nga rin. Dapat magsilos kayo dyan matungban na. Awa man nay. Ha? Di pinangga niya po to titulimoy nay. Muta na ra ko ganus agbot din ni nay. Managbuit ni ka. Ito na namin ay. Patan, sa magang klase patan, pangbuntag patan. Pangbuntag ang klase patan. Pangpalis lagi. Kuhaon na makadaan. Sa tiri indra na tawag dira ko nay. Gutom na. Si Aliana muskila maninda. Nadang tindahag ng maestro Gorins ko no. Ta. Ganang buntag di ay ako ka-vlog naninda din sa Aliana do silingan. Very good manin negosyante maninda ko. Nali na ka ganina day. Nali na siya ganina. Yati big man to patan. Dahil dyan ako pang bulig dyan dyan maestro ha. Estudyanteng negosyante. Ha, kaya dyan bulig dyan maestro ko no. Grabe nginita. Kasa. Ang susi alan, mari hangir na bilin. Des, kuan mo din ang pangitang hangir. Ang laba ko. Nginita. Mga katiyan yan ang susilakan. Sigag langit eh. Nginita yan. Ano mawadan? Bibiga patan. Ya. Hindi na siya balik-balik ha. May mga namang bukas. Balik-balik ang istorya eh. Patan. Balik pag kami ganing basta di ka balik-balik ang istorya. Wala na ipin. Tagan mo. Kala ka na bay. Papay mo. Magbinutan ha. Hoy magbinutan. Papay patan. Bye-bye. Bye-bye lang. Ang kay balik-balik man ka. Balik-balik. Iwak liman dyan. Basta magbalik-balik. Hi. Manood to data.
Late na ko naniud to ron, alas 3:30 na. Kay ganina, late na po ko namahaw. Arang initag panahon. Dagang sa danda, at sarang ang palaya. Bawa ganahan medyo kong at sarang ang palaya. Nananay si Jay sa gulag ginamos. Diyan ako ininuna na bang buo. Bitaw, karong adlaw kami naglutog sidaan kay na may salin nga. Ininuna na po may salin nga Adidas. Siya liya na rin giluto ag itlog. Diyan, pagkapaniod to. Hanggi po kasi liya nagpakaag ininunan. Kay masayang man. Kay masayang po magluto na po may lain, yan na pa ininunan. Okay. Ganahan ko makaunag ko kanang ay ni man awa maniud to tate karon pa ko maniud to ang palaya dyan ang favorite basta ingani malagi nang gusto ta po kanang magtanim dari gusto ko makatanim ang palaya dari sa mong palibot kaso gahanggitan ng mga tulo ka punuan gikuan gikakas manok excited na rabenta ko dadto kay kanang siyempre lami po nang natay tanom ikakhabit na sa manok kay lakon jud ko mo na daghang manok dari yung bawo kasi sa mga manok nga binuhian mga kamas mga tanom di ka masiko na tuog di ka ko na tuog hindi ba sila makagutom hindi pa siya Arang init ang panahon, hapit ang mga alas 4. Init gapon. Sakto dyan, ang mga nilabahan, uga dyan ron. Lemon! Lemon! Alas 4 na, petel yan ha. Ang kaon pa ko. Mga tugbi pag uli na mo gikan ng hatod yan na. Dani agawas, grabe inita dani. Bintada to sa kwarto kay bugnaw pa. Dari lagi grabe lagi inita. Na, tutugahang singat. Mag-istorya. Nalingaw ko sa vlog ni Florami ba? Katong nagisgot si Jag katong si Undoy nga
Ug magampo lagi ko no. Kuana ka lang na be specific na sa vlog programa na po kinakuha na ito ba nga kawan na learn po ko ba nga bitaw sa ko jud no nga umagampo ta ato na lamang lubos-luboson kay sakto ba sa gingan bitaw bisan pa siguro magampo ta para nahapon ba bisag atang pangadyoon tanan sa Ginoo o kanang mara jud nay kanang ihatag bitaw para nato mara jud siguro pod kay para sa gingan nga kanang kato laging si Undoy nga ngadyo ko na si Jag mabana kanang buotan tinuod kadagan sa buotan pero wa ko na siya nagampo nga kanang nay wa po na Jag ipangadyo ko sa Ginoo nga kanang dato buotan di mo inom nga na pero para na ho bisan pag atong iingan sa Ginoo na natong gusto sorry og di jud na kanang ihatag sa Ginoo di jud tinuod man matubag man ang Ginoo sa atong mga pagampo pero para na ho daghan po tag ipangampo ang atong gusto pero wa pud gihatag sa Ginoo kay ako pod kay wa mo ko nagampo jud wa man jud ko ningas Ginoo tagay ko mabana kay hadyang nabutang sang nahon na ningan jud ko nga kuan na jud ko kanang forever single mom mao jud nay nabutang sang nahon na siguro og nay nakasubaybay na dani nama jud nakasunod sang vlog nagingan jud ko didto nga kanang forever single mom la jud ko mao nang nakaingin ko nga di jud tanan natong plano may matuman kay ako ningan ramang ko Ginoo nga og tagaan ko og kanang mahimong mabana kunuhay aghang mabana hara jud gusto ka ng pinanggagahang anak mao jud na ako nagingan nga nagampo ko nga tagay ko mabana kanang buotan kanang dato nga nawa ningan na jud ko nga ug mamindya magaling ko pinaka importante jud nga laki nga mahimo ng bana kanang pinanggahang anak Diyan mo lagi ito, kanang ako nagdahom nga siyatan ko naman dyan na kanang minsan na hatod sundo naman dyan na sa mga kabana na masimbahan para na sa unang nga may masakyan. Ako nagdahom nga siya po dang mabana kay kuha na may hang treatment ni dya hara masang isuon hang manghod kay labi na kay manghod na siya na ako nagdahom og siya day tadhanas Ginoo para na kay kuan lagi pareha pug napug koy makarelate po kas kaplurami ba gamay nga kuan nga kanang nay sana niagi man po kog hanggitamay kanang gisugsugman mi sa simbahan gisugsug mi ako siyatan jaga ko laman sa kasing-kasing sa una og sugsugon mi kuan ko masuko ko sa hilom mayon ko nga kaw ganahan pud mo na nagkana may jungi pares na ho ngana na kuan man lagi ang tinamay kuan man na si Jan nga na ja pareson madami nganong ganahan mo hato-hato mo na dana ako nagdahom nga si Jaday poy grabe ka singa to si Jaday pihang mabana mao so nalingaw ako vlog ni Prami sa isang Facebook nga kuan na ko no lubos-luboson mga jutas Ginoo bawal man ka pudong kay mampuno kasuway nga mga jukos Ginoo gahadyang mga pagampo kanunay kay tagsaram ko mga ju kuan ra ko magpasalamat ra ko salamat kanunay nga na kanang pagpangadyo ana man na pero di jud wa jud ko nangadyo jud bana pero gang bana siyatan nagampo day si Jah nagampo day ko sa Ginoo nga kanang kay katong gihato-hato nami kaduga dyan yangay naman si Danaho katong gihato-hato na bata yangay na kanato na ho nao ko no kadang mo guys minita pagso
Alam sa ko sila tagpalbe? Morat no. Nalingaw na dyan po sa vlog ni Program eh. Tinuod dyan to nga naingas tatay nga bahalag makabana ko lumig bungugon. Nilamang kuno ng parahubog bitaw. Ay, kanabi sa akin. Salamat. Alam mo yung salad. Hindi man kamukhaon yan eh. Wala ang bana. Di man may magkaparehas. Magsalad ko pampalaya. Di man na mukhaon. Wow, masala siya. Matano mo siguro na. Ako rin mukha agapalaya yung kinilaw. Ang bana di. Bitaw pasensya na mo guys ang mga upload. Nga nila naman sa istorya kay ang trabaho. Balik man mong laba. Siya po ganina ang laba ko. Hindi na ko ka-vlog man. Nung laba ko. Kay asahay no vlog ko. Aramang kaliwaros. Ang magpa-sounds. Ugway mag-video kinay magpatugtog. Kaya mong silingan nga gasolinahan magpa sounds food maliwares unday na ako'y pineapple pie ang tilawan na may iba ni sabi ni Bug na. Grabe ding init ang panahon. Magsundo na pod mi. Malay pa kukuan adlang Merkulis. Kay di ko ma-stress og masakyan. Kay di up masahang bana og Merkulis. Pero og Lunes og Bernes na si Aliana. Mataran tagos Aliana tan. Og makaibaw sa nga wag dangan kuldudo. Maluoy lagi ko. Grabe, kainit na yun sa napagpanahon ron. Kasi man ang mga manok tan, dorag mga manok to nangakasahang palidya. Nalisod depod mananum dani. Ang buwak kung hatungitan, na. Shout out Ate Prodilisa. Among nihawan yung manok te, isa. Bitaw. Sundo na sad. Ang lami agangin mo, dyan nga no. Sige, padagandagan kay marag maka. Mabugawan po ta. Ganahan ko na rin, naghahanap ka dyan ng tao. Narada ka taongan. Gagay ka na. Mga laos no, halalo ko dyan. Paano yung pang bubuhay ba? Naghahanap na ba dyan bunga? Porok size, kaya may sila. Kani kayo na. Di kan to. Oh, gitu eh. Wala na. Oh, tidak mangga. Ilang Arang buling nga lagi nito.